Abaliw ro man ka oy. Tanawa. Mabdos lagi ka pila ka bulan na mo dako na mo tiyan. Sagdi ko na, bata ba na? Ay, mukhang hindi papayag si tita. Kay dili magyad. Naon sa kalab nga na nagsuka-suka ka na hubog na mo ka na. Asa na mo ka na naginaw? Unsa man ka oy nga sige mga pangasaba dra. Natural kay asawa ko nimo. Concern ko nimo. Ngano nag-inom-inom mabuga. Wa man ko nagiinom ba? Kaya nga nagsuka-suka man ka na. Sabuhi ko kay lain kay kong gibate. Hala, basi mabdos ko sa atong anak. Inom da. Abaliw ro man ka oy. Tanawa. Mabdos lagi ka pila ka bulan na mo dako na mo tiyan. No dala-dala man daw kaldiro da, hamri kagikan. Nangita ko makawat nga saging dito kaya atong agon. Wala tay bukas. Puro tatong kwarta atong ginawat. Orot na kadako kay kaon mong pag-umangkon. Sus, uy, labta na po ni mo akong pagumangkon. Itinood man sukan nga naabot na din sa tua. Danga na kada sa katong kinabay. Sus, laboy, nainaya ko ni mong baba. Sige naman nagputak-putak. Kabalong na lain pa niya atong gibate. Dala ka mo palit ang tipe kay para mahibalaan na kung mabdos magika. Si Tipi. Piti siguro. Kung may balan, kung buntis, majud ko. Ay, marang prehara man na pronounce good ba? Tiyo, tita, gagala muna ako. O tanaway mong pag-umangkon na mo laag na pod. Well, ayong trabaho. Sige na kalalag. Sagdi ko na, bata ba na? Ay, mukhang hindi papayag si tita. Kaya dili magyad. Sige ka laway trabaho. Sa mga kalaboy mo, manambutan ang bata. Nga mo, manay kalingawan niya. Sos, magbuot. Buot sa imong mata, mura po gagwa kagyan ang laag-laag sa una. Hindi na lang ako tutuloy. Oh, mabuti pa nga. Awar ko ng mga pamilyaha, oh. Wa dyan adlaw di magaway. Dagko na ba kay tingog? Awar ko ng naong ni bayuta, oh. Mura ginudnod ng kaldiro yung gidadala. Ay, Tanawa. Nagsuka na. Buntis siguro ni Tambuya. Aw, hinoon. Bagay man ni sila. Kay bakla tumboy. Yes! Mamama na yung kuane. mama sa imong mata, pabaliw ra jud kang amawa ka. Da! Nakaliwat na gyud, oh. Da! Chismoso po, da! Bunalan tingnan ng kaldiro. Hawala!